Sama na, picture, video. Uy, video, wala ito. Ano yung among mga gift sa farmers diri sa gaang daghan kay mga gift decoration. Maoning ato ang PO President sa gaang akugihan kaayo unya mag Christmas party narong adlaw. Pag ni ay daghang mga gift, ayang ikugos ang gift. Kugihan kaning amo ang PO President sa gaang na abot na gid mo ang Christmas party. Wow, ngayon kay siya nagkugos yung gift. Mabisita bisita na to si Kapitan o si ansay ko anan RBO. RBO day, RBO. Atong bisita RBO sa Tuburan. Wow. Kugihan sa kani motungas og bukid. Og ato sa Kapitan. Manay na dawatan nato. Kanila niya kabkad. Sunod. Farmers. Sila rin nakibawa na. Libayong kayo. Sao na. Tanan, libayong kayo. Salamat sa mga gift.